Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Ano na punta mga higala, dili nga itong tulumanon sa kahanginan, CONA, Catechesis on Air. O ako lang gihapon kini inyong ubus nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abino adlaw na usab karon nga sa matarong adlaw may Lunes, tibuok kalibutan, Martes, adlaw sa nga tanan. Abino may mudto na kanatong tanan mga higala. Ato dang tibayaon og may mudto ang atong talahurong obispo, Bishop Julito B. Cortez, ang atong station manager, si Father Rama Ata, diri sa Sibulan, o ang ato usab nga station manager dito sa Actin Basay, si Brother Elmer Lugatiman. Kumusta na mer? O ang imong pamilyang Lugatiman din. O sa mga ko ang mga kaigsuunan din ha sa isla sa Basay. Isla ba ng Basay, Father? Adili na. Joke ba lang na ginanong puding, no? Of course, ang isla Siquijor. Kumusta ang atong mga kaigsuunan din sa isla sa Siquijor? O ang atong mga kaigsuunan usab din sa lungsod sa Basay, din sa Bayawan, no? Kumusta ang atong mga kaigsuunan din sa may Paggatban, din sa may Tabang, of course, ang atuang mga parokyano din na kaniadto din sa may Lapakon. Kumusta na no? Sila si Brad Milicio Soderio, si Malin, yung manusab si Riza, o si John Phil. Kumusta naman mo danan din ha? Nang hinaot ko nga anaagod kamong tanan sa kapiskay sa Panglawas ni ining kamuntuhon. Walay ubo, walay hilanat, walay sipon, wala po batiag sakit sa tiyan, no? O busog kayo, no? O baling busuga mga higala sa linatan nga munggos, no? Sinubakan kini mga higala o kanabitong isdang bulinaw, no? Gitawag manamo na deres manhuyod og tulakhang dayong butangan dayon og kini bitong kalamunggay with kanang kalabasa, no? Dayong tunuan na disgrasya ng kanon na mahigala. Disgrasya na dayon ang kinabitaw nga linong ginikanon nga mais no pastilan mahigala panington gyud kag bugnaw mahigala niya. Kumusta na ang ako mga parokyano din sa Ayungon, din sa may Pagatban, din sa may Tigib. Kumusta na ang atong mga kaigsuunan din no? O nga manusab ang ato ang mga listener usab din sa isla. Of course ang akong classmate no my classmate mga higala nga naa din sa kining isla si Father Obing Masyan. Ako ang kinakusgang classmate nga maoy kuan karon kura paruo karon din sa matud pa Malambuon nga lungsod sa Larena, Siquijor. Dili kay Siquijor, dili. Larina, Siquijor. Nasab, no? O ang tanan natong mga kaigsuunan din sa isla. Of course, ang ato ang Episcopal Vicar din no? Si Monsignor Larry Katubig. Kumusta na niyo? O ang amusab, ang atong higala usab nga Vicar for Rain din sa isla. Si si Monsignor Ramon Duran. Ayan, no? Nahana, no? Gumunusab si Piper. Ang ako ang classmate din mga higala sa pre-college kaniadto si Father Leonard Tan. Gumunusab ang akong mga contemporary nga mga kaparian din no? Si Father Cherry Flores, of course, maunara ni sila kay nako kini si Father Ronnie Colina. Father Collins. Okay. Nahanano may ngunto na kanatong tanan mga higala ang ato ang mga kaigsuunan nga kanunay nagpaminaw usab karon kanato. Abino ali nakita mga higala sa ato ang CBCP News, balitang simbahan ni ining kamudtuhon. Mga kining Vatican ubus no ang Vatican ubus sa hangyo sa CBCP or kanang Conference of Bishop Conference CBCP o nihangyo ang atong baliko migala ang Vatican ubos sa paghangyo sa CBCP mihatag og pagtugot nga masugda na
ang pagsuta sa kinabuhi ni Ninia Ruiz Abad usa ka dalagita nga nahimo karong kandidato sa pagka-santa. No, gisugda na kini si Ninia Ruiz Abad, miyembro kini siya sa kining Diocese of Lawag. Balita mga higala gikan sa Vatican, mga kaobispuhan sa Fransya wala magustuhi ang balaudnon nga giduso karon ni Presidente Emmanuel Macron kalabot sa assisted suicide. No, matud pa nila ang maong balaudnon maghatag og pagtugot sa matud pa kining balaod nga maghatag og pagtugod sa euthanasia or mercy killing. Mao kadto mga higala mga balitang simbahano ni ini kamuntuhon ato day nga timbiyaon usab og mayong mudto ang ako ang agaw dinha gawex dinha sa parokya sa Calumbuyan, Colombia, no? Si Father Christian Durango. Kumusta na kagawix, no? Ug ang ako mga parokyano dinha kaniadto sa kining Calumbuyan. Dugidug ang mga duha ko katuig dinha sa una. Dili jud ko malimtan dinha sa Calumbuyan mga higala tungod sa ako ang handumanan dinha no nga ako'y nagpaboxing. Kani adto gud mga higala dinha sa Calumbuyan na assign pa kumingaw pa kayo sa una. Unya ako pud nga nahigala sila si Dolric no ug nga manusab si Brad Tata Mendoza ug ang mga mahiligon kayo sa boxing no ug nga manusab ang atong mga higala dinha no nga matud pa mahiligon pud sa boxing mo kadto nga together kami gyud mao nagsugod sa matud pa boxing dinha. Dili man ako kami nagsugod pero amo rang gisuportaran. No muna nga naila ko mga higala dinha sa Calumbuyan tungod sa pamuksing. Dili tungod sa ako matud pa exemplary kuan sa pagkapari pero kabahin sa pamuksing ko na nailado mga higala. Matanon pa tani atong higala no wala nga nahigala nako ang mga pastor, nahigala nako ang mga boxing enthusiast din sa Calumbuyan. Of course diha pod sa kana pong dawis no ato pod na nga na-assign sad ko din ha. Of course na-assign po ko sa San Francisco, California no. San Francisco, California, Santa Catalina. Okay, nahala pa dayon ta mga higala. Ari kita sa atuang dili na ni CBCP News. Kuada ni mga higala, no? Ari kita sa atong ginagmayng jolo joke. Bueno, nag-istoryahan ay kini si Tsaka mga higala ha, ito siyang tanaw ni. Okay, nag-istorya kini si Busting o si Picoy. Koy. Kinsa maning bata ang dagan-dagan din Bali mang liwatan nimo imo ning anak no. Subad de Busting. Nga naman yung taon ngayon mo kung pasangin lang anak. Adili ba liwat manggug kaayo nimo. Siguro imo gining anak no. Dili oy nabuang kini na imong tingog makadungog na ron akong asawa na sa kusina mapuspusan ta ni anak. Nga naman di ay. Anak nga sa akong anak sa among kusinira na ngayong bata kadagandagan nga matud pa nimo liwat nako. Ay pasagad sulti na madunggan ka sa akong asawa. Unsa? Unsa? Hinaya imong tingog kay madunggan ka sa akong asawa. Unsa ko liwat na ko na bata nga anak man sa amo ang kandiri kusinira. Mao ba? Sige, dili na ta magsaba kabahin anak kabasig maapil pugkos kapuspusan unya. Joke ba yun? Joke talaga ito o may lain. Bueno, padayon ta mga higala sa ato ang mga buhatono ni ini kamuntuhon ato dahil katibayaon og may munto ang mga miyembro sa akong commission din sa Dumaguete, no? Ang Commission on Migrants and Itinerant People, of course, si Sister Yoyong Mapili, si Eli Mapili, okay, manusab si Sister Luz Estrelianes. No muna ako ang mga kauban nako mga higala ako ning mga kanang usato pa na mga kasusyo, mga associates nako mga higala, mga associates nako sa atuang commission din sa
kining Dumaguete ang atong sa Diocese of Dumaguete Commission on Migrants and Itinerant People. Pero may higala no ato niya nga ipasabot ko ninyo pud unya kung unsa kining migrants no kay hasta ako mga higala mura og bag-o pa man gud nga mo. Ang dugay na ning among commission pero wala na ako kaya ni siya mapasabot ninyo. Ya doon na bi bag-o mga higala karon nga tahas nga gihatag ni obispo kining kabahin usab sa kinibitang Star of the Sea kining Stella Maris. No kidaghan day kayong mga angay nato nga mahibawan kabahin ining mga kaigsuonan nato nga nagpakabuhi sa dagat, no mga mananagat ug ang mga seafarers. Sabi no ato niya nang isgutan may gala. Abi na padayon kita sa tuang nga mga buhaton ni ini kamudtuhon ug sa kadali mahigalahan na ako nalimtan nga dadon kuhaon lang nako kadali. Okay. Sorry, may higala ha. Doon na kita dead air. Abi no ara kita sa topic na to karong mga hapuna, karong buntuha no. Unsa may atong topic karon. Of course, our topic for today is about the importance of sa gihapon may higala ha na kadalitan ka. Wa man ko'y assistant dire mahigala mo nang ako pa po'y maggawas-gawas. So kumusta na no? Ako ang classmate din nga ako ra paruko sa Quasay Parish sa kanang Batinggil no. Salamat day kayo Father Tonton Arnaiz no nga gitugutan ni mga akong mga associates sila si Luz Estrelianes pag pahigayon usab og awareness seminar. Kining ka awareness kanabitang introductory seminar alang usab sa Commission on Migrants and Itinerant People. Abi no ang ato ang karong topic no. Our topic for today's episode sa ato ang programa is the importance of baptism. Abi no mahigala kining bunyag no matud pa sa Mateo kapitulo 28 versikulo 19 hangtod sa 20. Ang atong Ginoong Hesukristo nagkanayon ngadto sa mga apostoles. Busa panglakaw kamo ngadto sa tanang katawhan sa tibuok kalibutan ug himua sila nga akong mga tinunan ug bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo ug tudloi sila pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo ug hinumdumi nag-uban ako kaninyo sa kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. So kining partiha sa Biblia, no? Aduna kini duruha ka mga matud pa importante kay nga mga tudlo nga mga gitudlo kanato, no? Mao kini ang matud pa ang gitudluan kita kung unsa di ay kung unsa ang mga dagko kayong matud pa no? Very essential, no? Very ordinances, no? This text in the Bible, no, is nagtudlo kanato taught us the two ordinances that Jesus Christ instituted for the church just before his ascension. Unsa man matud pa niya panglakaw kamo sa tibuok kalibutan ug himua sila nga akong mga tinunan ug bunyagi sila. No sa ato pamugyo ni usa sa mga importante kaayo nga matud pa ordinansa nga gisugo ni Kristo sa iyang mga apostoles para bir siya musaka paingon sa langit nga mamunya gid sila. And the second is nga manudlo pud sila. Muna no? So the Christian baptism is one of the two ordinances that Jesus instituted for the church just before his ascension. Nagkanayon siya. No, pangadto kamo sa tibuok kalibutan ug himua sila nga akong mga tinunan ug buniyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo ug tudloi sila magtuman sa tanan akong gisugo kaninyo ug hinumdami maguban ako kaninyo sa katapusan sa kalibutan. Sa to pa ang mga apostoles gitudluan gyud gisugo gyud ni Kristo nga mamuniyag sila and then manudlo pod. No, muna nga ang maong katungod
padayon nga gipuy-an karon sa simbahan. No? Kay ang unang yun nga gitagaan o katungod ang mga apostoles man gyud, di ba no? Gigiinan ni Kristo ang mga apostoles, pangadto kamo sa tibuok kalibutan. Unya karon kay wala naman ang mga apostoles, pero gipadayon gyud gihapon sa simbahan kining mao nga tahas, no, pinaagi sa Santo Papa nga naghatag og katungod sa mga obispo ug pinaagi sa mga kaparian nga naghatag og katungod sa mga nga gitagaan og katungod sa mga obispo, igo man usab ang diakono. No, muna nga padayon gihapon karon ang pagpamunyag. No, kay mao man kini ang sugo ni Kristo. Unya kining kabahin pod sa pagpanudlo, padayon gihapon hangtod karon, no, nga gitudlo gikan sa mga apostoles, paingon sa mga sa Santo Papa, paingon sa mga obispo, paingon sa mga pari, ug paingon sa mga diakono. Paingon ni ana. No, unya kini pong kabahin sa panudlo, padayon gihapon nga nanudlo ang Santo Papa, obispo, pari ug mga diakono. Of course, gitagaan pod og matud pa tahas ang mga laiko, no, gitawag og mga katekista. Muna nga mga lay ministers, mga tupod sa bukid, manudlo pod sila dito, kamong mga ginikanan, no, manudlo pod mo sa inyong mga anak ug ingon manusab ang mga different organizations. So muna, no, nga inline gihapon sa katungod nga gihatag ni Kristo sa diha sa Mateo 28 bersikulo 19 hangtod sa 20, mao man kanay gitudlo ni Kristo, busa pang lakaw kamo sa tibuok kalibutan ug himua sila nga akong mga tinun-an ug bunyagi sila ug tudloi sila. No, sa ato pa kini pagpanudlo padayon gyud karon, no. Naunya kining pagpanudlo mga higala gihatag pod kaninyong mga kining gitawag natog mga different organizations. Pero doon na lang mga balantayan, no, kini bitang manudlo ta. Kinahanglan nga ang atong pagpanudlo dili gyud makasupak sa gitudlo sa simbahan. Ano man kay ang authority nagagikan man gyud kang Kristo nga gihatag ngadto sa Santo Papa, mga obispo, pari ug mga diakono. Sa tupa kitang tanan kung manudlo kita dili gyud wala gyud kita itudlo nga supak sa gitudlo sa simbahan. Di kita maghimo-himo og atuah, no, muna nga mao gihapon, no, di undon na gyud gitawag nato og hierarchy of kining catechism, no, ngano nga naman ang primero ang mga apostoles gipasa ngadto sa mga obispo, apostoles gipasa ngadto sa Santo Papa, gipasa pod sa mga obispo, sa mga kaparian ug dayon mga diakono, and then gitagaan pod og katungod ang mga katekista o mga lay ministers. Unya kini pong mga mandated organizations, no, kini mga renewal movements. Pero doon nalay mga balantayan ini mga renewal movements kay ngano man usahay murag malimot sila nga ang ilang gahom, no, ang ilahang katungod sa pagpanudlo, no, nagagikan gid mismo sa simbahan. Muna nga usahay mura og dunay mga gitawag nato og indifference on their part, no, panalitan kay kuan man kini pagpanudlo gikan sa Ginoo, paingon sa Roma, paingon sa mga diocesan, paingon sa kining mga parokya. No, sa ato pa ang katungod sa pagpanudlo gikan gyud sa Ginoo, paingon sa mga apostoles, paingon sa Roma, dayong paingon sa mga kaobispuhan, pinaagi sa diocese ug pinaagi sa parokya. Doon naman guy uban nga mga organizations, no, mga nga muingon sila nga transparokyal kuno sila. I don't know kung unsay bot ipasabot nila transparokyal, pero nagduda ko nga ang pasabot nila ni Ana, wala sila'y parokya nga namimbruhan. Kaya bisag asa ra kuno sila, ingon ni Ana, no, buti pasabot nga bisag asa nga parokya, pwede silang musulod-sulod dito, manudlo sila dito. Bisan pa kung transparokyal mo, pero kung asa nga parokya mo musulod, no, under gyud gihapon mo sa authority sa kura paroko. Kay doon naman lagi na, no, Roma gidumala sa Santo Papa, diocese gidumala sa mga obispo, ug parokya gidumala sa mga kura paroko. Ano? So dili na mahimo nga ang usa ka transparokyal. Kung ako dili sa ko kay gyud ko makasabot ni anang transparokyal. Kay doon naman gyud tay hierarchy of authority. Daw nga kung panalitan doon ay grupo nga moingon nga
transparokyal magud mi father. So buti pasabot ninyo dili mo under sa kuraparoko na anang mo ang parokya. That's wrong, no? Kinahanglan gyud nga matud pa for coordination mukuan gyud mo. Mo coordinate gyud mo sa kuraparoko unya kun unsay mga gitawag nato og kalihukan na anang mga parokyaha mo kuan gyud mo ug unsa poy hangyo sa kuraparoko mo comply pod mo because sometimes dunay mga organizations nga dili mo appeal sa kalihukan. Kay moingon sila nga naa pug kuno sila ila. No, dili na siya pwede nga kanang ingon pagka-transparokyal. Nya dunay moingon nga mo refer o sa mi didto sa amo ang head sa kaning diocesan level. Kado naman pud sila yung mga diocesan level, mga kaning gitawag nito og mga unsa na ilang mga terms nga gigamit din ha. No, dili na siya pwede. Ang pinaka-authority gyud din ha sa parokya mao gyud ang kuraparoko. Kasi ako na ginaingon, ang dakong simbahan gidumala sa Roma, no kanang bitawag natong Holy See. Dayon ang mga diocese gidumala sa mga obispo, mga arsobispo, ug ang mga parokya gidumala sa kuraparoko. So whenever ang usa ka transparokyal organization or movement naa ka sa usa ka usa ka parokya, mo coordinate yung ka, no? For coordination. Na, klaro ba? No, nga naman, kaya ingon ana maging simbahan, doon na maging hierarchy, kana bitang authority ba? Ingon niya na. Dili maayo nga usa ka matud pa organization, nga mo ingon nga, di rami mo apil anang inyong hapadre, kaya naaman po miya. Mo doon na, nahitabo na sa BEC. No, nga, dili, doon ay mga grupo, nga dili sila magpamembro sa BEC, kaya naan na po kuno sila ila, nga organization o dili na sa mahimo because ang BEC is the banner program sa Diocese of Dumaguete. So pahibalo lang da gamon nang ako do na koy gitawag nato og gamay pod nga kining gitawag nato og kanang komentaryo sa mga mandated organizations nga dili mo appeal sa BEC kay naa na kuno sila ilapod. No, whenever dili na siya mahimo tungod kay under man lagi kita sa diocesan nga diocese under man ta sa obispo muna nga og unsay hangyo sa obispo mutuman pud ta unya ang mga pari pod nga igo ra pod intawod nga mi comply sa programa o panguhagan ni obispo kabahin sa BEC nga mutahod pud laman pod ang mga mandated organizations ha. Klaro ba? Kaya naman sa ko na ginaingon gikan gyud sa Ginoo, paingon sa mga apostoles, paingon sa mga obispo, paingon sa mga kaparian. No, I don't know, pero sa akong sa akong parokya, ingon na akong ipatuman. No, I don't believe nga ang transparokyal organizations dili na under sa kuraparoko for proper coordination. No, mana no, kay og dili mag-iyahay na unya ta, mag-iyahay ta which is non-productive sa parokya. Ingon ni ana no. So na atong hangyo lang sa mga mandated organizations nga mo comply lang gid kita kung unsa poy banner program sa diocese kining BEC o mo comply lang pud kita kung unsa poy pangawhagan sa atong kuraparoko. Salamat og maayong mudto Pilipinas.